Ang pulong sa Dios buhi ug nagalihok nga gamhanan. Labi pang mahait kaysa espada nga duhay sulab. Ug modulot ngadto sa gitagbuan sa kalangong espiritu, sa mga lutahan ug sa mga kauyukan ug motugkad sa mga hunahuna o katuyuan sa kasing-kasing. Ang tibuok nga kasulatan gipaginhawa sa Dios ug may kapuslanan alang sa pagpanudlo, alang sa pagpamadlong, alang sa pagpanulid ug alang sa pagmatuto sa pagkamatarong. Aron ang tao sa Dios mamahingpit, masinangkapan alang sa tanang maayong buluhaton. Sa dili pa kita magapadayon sa pagtuon sa pulong sa Dios ni ining adlaw, gikinahanglan ang atong pagpangandam sa tagsa nato kakalag pinaagi sa susi kung napapag kita mga sala kay kini kung dili nato isugid ngadto sa tubangan sa Dios nga bahan, dili kini makahatag og kaayuhan kanato og in fact kini mahimong babag sa atong pagtuon sa pulong sa Dios. Busa atong gamiton karon ang prinsipyo sa 1 Juan 1:9, kung isugid ang atong mga sala, siya, ang Dios, kasaligan ug makatarunganon sa iyang saad nga mopasaylo gayod sa tanantang mga sala ug magahinlo sa tanantang mga kalapasan. So atong hinganlan, atong isugid ang tanan ng mga salang nahimo ning adlaw. Apanalang kanimo higala, tawgon ka lang nako higala kay di ka pa man ako igsuon diyan ni Kristo. Busa higala ang imong buhaton dili ang pagsugid sa imong sala. Buhaton lang nimo kana kung mahimo ka ng Kristohanon. Busa ang imong buhaton karon maong paggamit niya ng imong kabubuton nga hinatag sa Dios aron makahimo ka sa labing manungdanong desisyon sa tibuok mong kinabuhi. Ang desisyon sa pagtuo kang Ginoo Jesucristo ingon nga manluluwas. Busa sa kailangan mag-andam ta pinagi sa hilom nga pagampo. Ama namong langit nun, aniya kami sa makausap pa sa imong tubangan tungod kay among gihigugma ang imong pulong o nga kami mga sakop naman sa imong harianong panimalay pinaagi sa among pagtuo sa imong bugtong anak nga si Ginoo Jesucristo. Tungod kay gikan sa milabay nga eternidad, ang among kinabuhi aduna nay kahulugan o katuyuan with definition. Tungod kay imo mga kaming gimaduan sa pagtuon sa imong pulong sa adlaw-adlaw nga paagi, maingon nga kami nagkakaon usab og pisikal nga pagkaon adlaw-adlaw. Busa amo kining giangkon amahan nga usa kini kapaagi sa among tubo diyan sa imong kamatuoran pinaagi sa pagtuon niini adlaw-adlaw. Aron makabot namo ang among tumo nga maong pagkahamtong espirituhanon nga diin kami makahimaya na sa imong bugtong anak. Nagampo kami nga imo kami nga tagan niya ng tukma gayod nga pagtutok, pagpunting sa among nahuna ni ining mga butang nga imong igatudlo kanamon ning adlaw. Kining tanan among gipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Jesucristo among bugtong manluluwas. Amen. Maayong adlaw sa tanan atong mga subscribers, atong mga higala, atong mga silingan o kadtong mga bag-o pa abi-abi kamong tanan. O ilabida sa atong mga igsuong mga magtotoo, fellow believers. Karon nga adlaw doon natay bag-o nga pagtulunan nga atong giuluhan kini sa in English
practicing your Christianity. Ug ako kani gihuman sa Binisaya, ang pagpakita sa imong pagka-Kristohanon. Okay? Karon dito maglangan, sugdan na to. Una sa tanan. Sa duwa nga basketball, tingali, sa panapos nga panagsangka nini, ingnon ta pangkampyonato sa NBA. Ug doon na nalay usa ka segundo ang nabilin sa maong duwa. Ang maong series nga nagkapatas, the series is tied. So, patas ang score. Okay, sa paibuot ni mong emosyot sa free throw aron sa pagdaog sa maong duwa. Ang bulboy ba o ang MVP, most valuable player? Niya akong makuntana. Kinsa bagyoy nagapahimutang nining mao nga maingon tang superstars nga labaw kaysa ubang mga athletes o magduduwa. Unsa bay sagad na as mga bayani? Natural, usa ka butang anaa nila mao nga wa sila mamahimong mga bayani sud usa ka adlaw lang. Gusto? Nag-ehersisyo gyud kini sila sa tuman nga kakugi. Ilang gigugol ang ilang panahon sa paghalad sa maong duwa. Di lamang sa makadiyot nga panahon, kundi sud sa mga daghang katuigan. Pagdupot silang pagtagad niini o pagbansay-bansay. Diniyos gyud sila sa ilang kakugi. Sa tuyo, sa pag-ugmad sa ilang mga kahanas, aron lamang ilang maangkon ang kadaugan sa ilang pagka magdudua. Karon, kung bahin sa mga espirituhanong butang, nanginahanglan usab kita mga espirituhanon nga mga superstars. Dili ka nagiingog headline grabbers, kundi mga hilom, quiet, nga matang sa mga bayani kinsa nasayod o nakasabot sa kabubuton sa Dios alang sa ilang mga kinabuhi o nagatuman sa maong kabubuton. Matinud-anon kini silang nagatuon sa doktrina sa Biblia o nagahalad kini sila sa pagtuman sa plano sa Dios. Mayngon usab katinuod kini sila sa ilang kakugi. Makugihon gayud kini sila ug sayod kana nga ang pagtuon nanginahanglag tumang kakugi. Apan ang ilang ganti labihan pa ka labaw kaysa gantis labing batugan nga magluwa. Ang Dios musulti nga to kanila sa pag-ingon og maayo, buotan ka ug matinumanon nga sulugoon. Kay kasaligan ka man sa diyutay, pialan ko ikaw sa daghan. Dali, sod nga ri ug ambit sa akong kalipay. Nanas Mateo 25:21. Abi nimo, ang mga nagunang balita karong mga panahona, nagkakuyaw. Daw makalisang ang mga balita. Anay mga balita nga mga bata gipatay sa ilang isig ka bata, balita nga mga bata may patay ug lain mga bata na mga ginikanan may patay sa ilang mga bata may patay sa ilang mga ginikanan, mga bata nga nanggihikog, kagubot diri, kaguliyang didto sa atong mga kadalanan, sa atong mga eskwelahan, sa atong mga kabalayan. Namungutan ako kanimo. Espirituhanon ka ba nga bayani nga may kaisog sa pagsudong nining maong mga kagubot o mga barog ka ba? Uban sa imong kaligon sa pangunahuna, kalinaw o pagpaton o paglaom? Usa ka butang ang siguro kung gituhuan bahin niya na. Maingon sa usa ka magdudua, kanang maong kaligon sa sulod nimo, kanang kalinaw sa nauna, wa ka na sila mudangat diha kanimo sa kalit lang. Ang espirituhanon tang mga kahanas, kinahanglang bansayon o pagagamiton ta sulod sa tibuok tang kinabuhi, kung buot gud kitang makakabot sa espirituhanong paghamtong.
Ang tinubdan sa atong kalinaw sa una-una, ingon man sa atong kalipay, yan ra kayo. Ang pagtuo ta kang Ginoo Kristo, sundan sa adlaw-adlaw ta nga pagtuon siyang pulong, ug sa atong paggamit niini nganhi sa atong kinabuhi, aron sa ingon makakabot kita sa atong espirituhanong paghamtong ug paghimaya kaniya. Ug tuod, ang doktrina o pagtulon sa Biblia, mao ang mga saad, mga prinsipyo o mga lagda nga gitudlo sa pulong sa Dios. Ang Biblia nga mo'y nagahatag sa Kristohanon sa kaalam o sa gahom sa pagtuman sa kinabuhing Kristohanon. Ang doktrina sa Biblia mao ang dayon nga kamatuoran. Karon, kung nakatuo ka na ni Ginoong Kristo, ingon nga manluluwas, kinahanglang nasabtan mo ang paagi, the mechanics, giunsan nimo pagkaluwas, aron sa ingon niya na makasangyaw ka sa tukma o gusto sa maayong balita sa kaluwasan. Ug aron nga makabansay o makapamatuod ka sa imong pagpadong paingon ngadto sa espiritual ng paghamtong. Apan, kung wa ka pa makadawat ni Ginoong Kristo, ingon nga imong manluluwas nan. Kining maong kasayuran makahatag kanimo og kausaban sa imong dayon nga dadangatan. It can change your eternal destiny. O magahatag kanimo og paggiya ngadto sa imong pag-angko na unya sa matuod nga kalipay nga imong masinati dinhi ning kinabuhiya, ingon man sa kalipay na unya nga masinati mo hangtod nas kahangturan. Una sa tanan, ang Dios nga Amahan mipada sa iyang anak si Jesucristo kinsa namatay ingon nga atong puli dito sa krus. Ang pagtuo kang Kristo nagpasabot ka na nga atong gidawat ka ng maong kamaturan. Diya sa 2 Corintios 5:21 nagkanayon kini, walay sala si Kristo apan gipaka makasasala siya sa Dios, aron kita sa atong paghiusa kaniya makabaton sa pagkamatarong sa Dios. Sa laing pagkasulti, si Ginoong Jesucristo wa gyud makasa. Apan bisan pa niya nagihukman siya sa matag sala nga nabuhat ug pagabuhaton pa. Iyang gidawat ug iyang kunang atong silot didto sa iyang kaugalingong lawas. Si Kristo mismo mo'y mipasan sa talantang mga kasalanan didto sa iyang kaugalingong lawas, didto ibambaw sa krus, aron dili na kita magpakasala o nga magakinabuhi na kita nga matarong. 1 Pedro 2:24. Kining maong konsepto sa kinatumyang pagsakripisyo, gihulagway pinagi sa kapid-an kalibong nga mga paagi. Usa sa mga tataw nga kasaysayan bahin niini nagahulagway kanato bahin sa usa ka kriminal kinsa nakabuhat og mangilngig nga mga krimen ug nga gihukman kini siya sa kamatayon. Now, samtang nagahugot ang berdugo o magbibitay sa laang o higot ngadto siyang liog, sa kalit dahil sa kawahi ilhing tao ang mitunga ug nakanayon sa pag-ingon og andam kong magpakamatay puli sa imong dapit. Ako'y mupuli kanimo. Dili ka kinahanglang mamatay. Ako ang magpakamatay alang kanimo. Ang sad-an nga tao nakugang. Ug miingon siya, apan ako may nakabuhat sa mga krimen. Kinahanglang mamatay ko gumikan adto. Tinuod bagyog kanang imo? Now, ang wahi ilhing tao miyango ug miingon og naibaw kung sad-an ka. O nga kinahanglan silutas kamatayon apan andam kong mupuli sa imong dapit. Magpakamatay ko aron ka mabuhi. Nang human niya to.
iyang gikuha ang higot dito sa liog sa kriminal ug iya kinigihigot sa iyang kaugalingong liog. Ang inosenteng tao nagmasinugtanon sa pagpakamatay sa dapit sa sad-an nga kriminal. Ang sad-an nga tao nagpabiling sad-an apan buhi siya o gawas nun. Mao man usab ang bahin ni Ginoong Jesucristo kinsa mipuli sa atong dapit. Kita mao ang mga sad-an. Apan namatay siya ingon nga puli alang kanato. Aron sa ingon niya na di na kita mo tubang sa silot nga kamatayon nga angay unta alang kanato. O nga mo kinabuhi unta kita sa eternidad dito sa linaw sa kalayo. Hinoon, huwag kini magpasabot nga miyadto gyud siya dito sa linaw sa kalayo ingon nga puli kanato. Kini nagpasabot nga dito sa krus siya gisakit. Sa Ginoong Jesucristo nga kung buti pasabot. Siya gisakit ug namatay spiritualmente ug unya namatay physicalmente ingon nga puli alang kanato. Kita unta ang ilansang dito sa cross ingon nga silot tungod sa atong kaugalingong mga kasalanan. Si Ginoong Jesucristo hinoon kinsa hingpit nga Dios o hingpit nga tao maong mipuli sa atong dapit. Diha si Hebrehanon 9:26 kini nagkanayon. Kaysa ingon magantos unta siya sa makadaghan sukal pa sa pagbuhat sa kalibutan. Karon nga naghinapos na ang tanang panahon, nagpakita siya sa makausa ug alang sa tanang panahon aron pagwagtang sa sala pinagi sa paghalad sa iyang kaugalingon. Okay, ikaduhang butang. Wa kita'y gihimo sa atong pagkaluwas. Gawas lamang sa atong pagtuo kang Kristo, ingon nga atong manluluwas. Now, sa pagbuhat sa Dios sa kaliwatan sa tao, tagsa-tagsa ka nato, iyang gihatagan o kagawasan sa paghimo sa atong tagsa-tagsa ang kaugalingon nga mga desisyon. Ang Dios walay pagpugos ni bisan kinsa sa pagtuman sa iyang kabubuton. Mahimo nato sa pagpili, pabor kaniya. Kagitawag og positibong kaumuton, o mahimo nato sa pagpili, bato kaniya. Kagitawag og negatibong kabubuton. Kinahanglan nga mo pili kita sa pagtuo kang Kristo ingon nga itong maluluwas. Tumuo ka kang Ginoong Jesucristo ug ikaw maluwas. Mga buhat 16:31. Now, bilyon o binilyon na ka mga katuigan ang milabay. Diha sa iyang mabulukong pagkasayod sa tanan, ang Diyos nga maahan misudong ngadtos umaabot nga kapanahunan ug iyang nakita ang imong positibong kabubuton. Nahibaw siya nga mosanong ka uban sa imong positibong pagtuo sa mayong balita sa kaluwasan ug nga motuo ka kang Kristo ingon nga imong manluluwas. Nasayra na sa Dios mga bilyon ka bilyon na nga mga katuigan ang milabay nga tungod sa imong positibong pagpili mo kinabuhi ka sa eternidad sa langit uban kaniya nga diin magaambit ka sa iyang kalipay hangtod sa wala na'y katapusan. Habi nimo, dili na nato malagway ang dayon ug hingpit ng kalipay dito sa langit. Di na gyud. Matud pas pinadayag 21:4 ngadto sa 5. Didto sa langit, pahiran niya ang ilang luha o wala na'y kamatayon o kasubo, paghilak o kasakit, kay nahanaw naman ang daang mga butang. Dihaw sa 1 Korinto 2:9. Hinoon sumala sa giingon sa kasulatan, ang wala makita og madungog ug ang wala gayod palandunga sa tao mao ang giandam sa Dios niadtong nahigugma kaniya. Karon adto si katulong bahin.
Ang usa ka dili magtotoo, kinahanglang makaamgo nga siya nalaglag, nahisalaag, he is lost. Una pa siya makaamgo nga kinahanglan siya og usa ka manluluwas. Paminaw. Samtang namo silang usa ka tawo dito sa kalasangan, wa kini siya mahibaw nga nawa diay siya. Gipakaingon niya og nagpadung siya basihan ng kampo. Unya, dihay nagsulti kaniya nga ang kampo nga iyang atuunon, atuan dito spikas nga daan. Dayon iyang tubag og nagduda kung nawa ko da. Nawa, tinuod siya. Apan wa siya mahibaw hangtod, gisultihan siya nga nawa, tinuod siya. Sa higayon nga, makigkukabildo ka o usa ka dili Kristohanon, bahin sa pagdawat ni Kristo ingon nga manluluwas. Kinahanglang diha-diha makaamgo siya nga siya nahisalaag. Kay kung dili siya makaamgo niininan, wa siya ideya ngano nga kinahanglan siya kaluwasan. Diha sa Lucas 19:10, kay mianhi ang anak sa tao aron pagpangita o pagluwas sa nawala. O ang Lucas 15:3-7 nakanayon ning mosunod. Versikulo 3, tungod niini misugilon kanila si Jesus ug usa ka sambingay. Versikulo 4, pananglit, usa ka ninyo may usa ka gatos ka karniro, ug nawa ang usa niini, unsa may iyang buhaton? Iyang biyaan ang 99 dito sa sibsibanan, o pangitaon niya ang nawa nga karniro, tungod nga kini iyang makitaan. Versikulo 5, sa nakita na niya kini, malipay siya pag-ayo, ug iya kining pasanon. Versikulo 6, ug dadon pagbalik ngadto sa ila. Unya iyang dapiton ang iyang mga higala ug mga silingan. Maglipay kita, kaya akong nakaplagan ang nawala kong karniro. Paminaw. Ang matag usa ka nato, matag tao ba? Na tao ning kalibutan na nga nahisalaag. We are all born in a lost state. Kaya nga naman, tungod kay nga tao kitang tanan nga patay spiritual, spiritually dead. Ug busa na himulag kitang tanan gikan sa Dios. 1 Pedro 2:25 nakanayon, kamo kaniadto sama sa mga karniro nga nangasaag. Subo palandungon nga labihan sa kadaghang mga tao karon ang nahisalaag gikan sa Dios. Nagasalig lamang kini mga tawana sa hingpit ngadto sa mga mini nga kasiguruhan. Sige ingon sa English og false securities sa mapananglit sa ilang mga depositos bangko o mga posisyon sa ilang mga pamilya diya sa ilang komunidad. Nagasalig lamang kini sila silang kaugalingong mga kaalam, mga kahanas sa kinabuhi, mga talento o kaanyag o kaambungan o unsa pa. Wa gyud kini sila masayon nga mahimo ra kining tanan nga ilang gisaligan sa kalit nga pagawagtang pinaaging usa ka katalagman. Wa gyud kini sila alamag nga nangasaag kini sila o nga kinahanglang pagaluwason. Diya sa Salmo 118 versikulo 8, mas maayo pa ang pagdangop sa Ginoo kaysa pagsalig sa tao. Versikulo 9, mas maayo pa ang pagdangop sa Ginoo kaysa pagsalig sa mga prinsipe. Ato kining ipadayon ugma o naunta. Ikaw magasunod niining atong hilisgutan o pagtulunan nga giuluhan o practicing your Christianity, ang pagpakita sa imong pagka-Kristohanon. Magampo ta. Ama namong langit no, nagapasalamat kami kanimo niining grasya nga among gipahimuslan ang pagtuon sa imong balaang pulong. Salamat
sa imong gitudlo kanamo nining adlaw, inawag nga kini mahimong dugang panalangin sa among kinabuhi. Og atagi kami og dugang pagayod nga kasayuran sa imong mga pulong sa paglaom, pulong sa kamatuoran nga sarang namo magamit sa mga daw-adlawng panginabuhing Kristiyanon aron makakabot kami sa among tumong nga mao ang espirituhalong pagkahamtong. Bani kami sa among pagbuwag-buwag. Salamat ni among Bible study through the YouTube. Kining tanan among gipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Amen.